Sa niaging Mayo 6, 2020, opisyal nga nahimong parokya ang Kapilya sa Santa Cruz. Luyo ni ining malampusong parokya, adunay usa ka kugihan ug maabi-abihon nga pari inubanan sa mga katawhan sa barangay sa Katungawan Sur sa lungsod sa Gindulman. Ug mao kini si Reverendo Padre Jose Anthony Junji Garcia. Sa barangay Katungawan Sur sa lungsod sa Gindulman, makit-an ang usa ka kapilya nga ang Patron Santa Cruz. Sa tuig 2018, nahimo kining usa ka mission station. Ug sa milabay nga mga pila ka buwan, nahimo na usab kining kwasay parokya. Ug karon, tinabangan sa kaluoy sa Dios, gideklara na kini isip usa ka parokya sa Santa Cruz sa niaging Mayo 6, 2020. Si Reverendo Padre Jose Anthony Garcia, umas giila nga Padre Junji, gikan sa lungsod sa poblasyon Talibon. Nataw ni aging Nobyembre 13, 1980. Nagsugod ang iyang pagserbisyo sa simbahan sa dihang grade 4 pa siya isip usa ka altar server tungod kay iya kining gusto. Four ko na himong altar boy, ang ante mo yung nakasunod. Ito po ko na kailangan sa serve sa misa, serve sa pare. Feeling na ko, inig-serve na mo sa pare. Kami may tanaw sa mga tao, ako may tanaw sa mga tao. Kaya ang altar boy ganito, inig-misa sa pare, tumakan. Naaman sa kilid ako. Karoon kiwala naman siya. Feeling na ho, itinus sa mga toy, nga na ho, ang mga tao ng tanaw na ho, luyo sa iyahang malipayon ug madasigon nga pagpangalagad, nagpahipi ang usa ka panghitabo nga mao'y nakapasubo sa iyahang dughan. Life mangod na ko is came from a broken family. Mao kini ang panagbulag sa iyahang mama ug papa. Siya di ay usa ka produkto sa broken family. Sa milabay nga mga katuigan, nagpadayon siya nga maalagaron sa Ginoo ug sa simbahan, bisan pa man sa mga problema ug kalisod nga iyang nasinati. Usa sa mga hagit nga iyang naatubang kaniadtong high school pa siya, wala damha nga nabali ang iyang wala nga kamot tungod sa pagdula ug basketball. Siya dito pick up tumba po kari may na force bali siya so gusto bi kanina nagbitay kanina may nagbitay bisan pa man sa nahitabo nagpadayon gihapon siya sa iyang pagpangalagad isip usa ka altar server. Nakadesisyon si Padre Junji nga mosulod sa seminaryo sa Immaculate Heart of Mary Seminary. Dili lalim ang iyang kasinatian sa maong tulunghaan. Puno kini sa kalipay ug kasakit. Lisod kini para kaniya kay gikan siya sa usa ka broken family. Miabot sa punto nga gusto na niyang mugawas sa seminaryo, pero iyang nabati ang lihok sa Ginoo sa iyang kinabuhi, taliwala sa iyang pagkasamaran. Ug iyang nadungog ang singgit sa iyang kasing-kasing nga magpadayon, inubanan sa pagiya sa pamilya nga nagatiman kaniya. Usa sa dili niya malimtan nga panghitabo mao ang pag-graduate niya sa seminaryo. Pag-graduation na mo, niyabot si mama. Then suddenly, niyabot mo si papa. Matutong planuhan ako. Matutong maplanuhan nga mag-abot sila. And that was the first time since memorial na nag-abot ang duha, tagauban ko. Seminary life, diba naman sila sa kuwang kinuhi. Puro sila mga usyoso during sa graduation. Ano ang mga professor na si Ikanan dito sa ay, area din po na reception. Ay gusto nila makita ko sa mga tatuwa ng mga puro sila
tukma ug haom sa plano sa Ginoo. Siya nahimong pari. Una niyang assignment mao ang Trinidad Talibon, sunod ang Buena Vista, ug kaniadto sa Our Lady of Consolation Parish Gindulman, ug karon sa Santa Cruz Parish Katungawan Sur Gindulman. Giniyahan sa lihok sa Santissima Trinidad, anaa ang mga katawhan sa katungawan nga iyang gikaduulan, ug nahimo niyang katambayayong aron sa pagtukod sa simbahan. Una niyang nahuna-hunaan nga pagabuhaton mao ang pag-utang og kwarta para sa mga materyales aron masugda na kini. Nahadlok siya pag-ayo kung unsaon pagbayad ang maong utang, tungod kay kini nikabat naman og pila ka milyon. Pero wala siya nagpadala sa iyang kahadlok, maong nangita siya og pamaagi. Hangtod nga iyang nahuna-hunaan, kauban ang PPC o Parish Pastoral Council nga magpahigayon og raffle draw, Mr. and Ms. Santa Cruz, monthly pledges, ug ang pagkugi og saka sa mga kabukiran para makahigayon sa Santos nga misa. Tanan iyang pagabuhaton para matukod ang dako ug maanindot nga balay alampuanan subay sa iyang bukasyon isip usa ka pari. Usa sa makapalipay kaniya isip usa ka pari mao ang iyang gugma sa mga batan-on. Maong andam siyang mugahin sa iyang oras para pagpamati sa ilang tagsa-tagsa ka mga kasinatian. Tungod kay dili siya gusto nga mabati sa mga batan-on ang iyang mga nasinati nga brokenness ug wala siya'y masultihan sa kaniadtong siya usa pa ka batan-on. Ug karon tinabangan sa kaluoy sa Dios sa katawhan ug sa iyang pagkamadasigon isip usa ka pari ug ila sa katawhan sa katungawan nga paring walang pahinga, gideklara nga parokya ang Santa Cruz sa niaging Mayo 6, 2020 dungan sa pagtukod sa usa ka dako ug manindot nga balay alampuan. Sa bago nga para
parokyang tay ka magmangitayon upang gaon ka sa masang pagpangga kanimo. Time flies, but memories don't. Sa kisagik ang kay ka mabali na sakit sa dunghan na ikaw mabiyanak pangkining tanan amula kayo'n nga dawaton kay narato kami nga kita makakita po. Sa mga